Sir, mag-deliver mig bike, sir. Bike. Nag-order ni mo? Si mo man nakapangalan diri, sir. Tapos na daw si mo ang bayad karon. At wala po mi kabalo, sir, kay ang nakaputang diretso bilo baho. Imuha ni, sir. Wala po mi kabalo, sir, kay gipahato do mi ni sa imuha karon. Diri. Na-address kanan, sir, ma'am. Wala rin si mo ang bayad? Kay imuha mo din nakapangalan diri, sir. Ang bayranan niya kay kuan 3,000. Wala ka kakuha na ni nag-order yan eh. Sabi na kung imuha ni naka-order. Imuha mo na pangalan mo. Wala yung anak niya ni Kuan? Wala, ma'am. Kaya yahan ang pangalan ng nadiri. Mountain bike. Wala naman ka bike. Di ba mountain bike? Matuin mong gis dito ulang. Papalit ka? So wala gid ay. Wala karon yay ko ang bayad. Oh, kuha karon ng kuhaon. Dahil man to. Pero wala yung kwarta, Imuha gid ang kapangalan diri, sir. So nyan saon man ni nato ron. Sumbaya na nahin mo ng kwarta. Kaya bog lagi nyaulan og kayo. Wala ato diri ba bisan ulan. Gihatod niya mo ni dire kay imuha lagi ang kapangalan. Yan nagtagbo mi pangutana. Nampoy address dire. Ano kising bayad na natin? Maol. Sige bayad. Awa pa rin nakaandam ni kwarta dahil mo. Wala pa pong order mo na. Maura po lagi, no? Sige, na-scam. Yung pangalan gigamit. Pangalan ko na gamit. Yan, saan man na to, na naman dirang bike. Nabit ko kuha na kay isa yung bayad na dili na sa kuha. Maupod lagi, no? So, aton lang ni cancel na lang ni nato. Kasi na na kay wala kay nagkuha na isa binuha na ko. So, i-cancel lang nato, sir, nya. Picture na lang ka na mo dito kauban ng bike. Pero ibalik lang na mo sa nag-order na. Kasi may nag-order na ko. Para nampod ni picture, nampod ni video, para naibalan yun ba na namin diri karon. Kaya para di po ni makuha sa mong company. Na Saan na nagiganda eh? sa Digos ra, sir. Layo pa rin. Nya, picturean lang ka na mo dira sa likod. Dali, diri lang ka, sir. Diri lang ka sakyanan kay para klaro gyud sa ano. Klaro gyud sa video ba na nagikadra. Dira lang sulod para mapando ang kuan. Abrihin na lang, sir. Kana dira. Di sobos. Ayo dia, sini. Kana. Maligayang bati sa iyong dalawa. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! So, Ay Lolo, happy birthday po. Pag-ingat po kayo palagi and more birthday to ka po sa'yo. Happy birthday, Lolo. Happy birthday.
Happy birthday, Lolo. Wish you all best. I love you. Magkikita din tayo soon. Happy birthday, Lolo. Kumain ka lagi sa tamang oras. Andito lang kami lagi para sa iyo. Uminom ka rin ng gamot para gumaling ka na. Bye-bye. Happy birthday. Happy birthday, Lolo. Stay strong lagi. At huwag ka magpapasaway niya. Makungita rin tayo sir. Happy birthday, Lolo. Wish you all the best. Stay safe. Ingat ka palagi. Tapos, huwag papagutom. Thank you. Nalipay mi nga wala mi magdahom nga naingon anime. Oh, nya. Dako ko magpasalamat nga naidadawat na mo sa grasya. Salamat kayo sa inyong paghatod. Bisag ulan, nag-antos ang taon mo. Salamat kayo. Kiss na po. So, birthday kiss. Na. Yeah. So, ang anak mo. Tiyo ka nang nagakon sa kagmayong lawas sa Ginoo. Nga ligwayan pag ituloy ka mo abot. Hindi ako manigil ko ani Dailin gud para ma-surprise ko kay nana ka palangkas mong anak niyo. Nga na dinanta ka magsiginom po nga para maayong lawas. Anak para na magkonsumisyon si Dailin tiyo. Oro tiyo, happy birthday. So, ikaw sir, sa may message di mo sa mong mga apo, anak. Ako, nagpasalamat po sa kong mga apo nga. Naka-usisa pa sa kong birthday.